kini siya kay para ni sa mga tao nga kanang dugay nagaampo, dugay nagahulat, dugay nagapangayo sa Ginoo sa kanang kabubuton sa Ginoo para sa ilaha, or kanang the one nga giandam para sa Ginoo sa ilaha, pero usay makaingon tanong nga kanang Lord, nadungog ba ka ako nimo Lord, kanang nakit-an ba ka nimo Lord ang desire sa akong heart or sa akong kasing-kasing nga kanang murag feeling nimo kay murag wala na kadungog ang Ginoo sa imuha, pero ang tinuod ana kay nakit-an sa Ginoo ang desire sa imong kasing-kasing, o ang tinuod ana kay ang timing sa Ginoo is always perfect. So dili not our timing, kay ang atong timing pag magbuot-buot ta no dili jud maayo ang sangputanan, pero pag timing sa Ginoo, that's always perfect. Dili na siya questionably tungod kay ang Ginoo is amazing. So maghulat lang jud ta. Magpaabot sa insaktong higayon, maghulat ko sa gitak ng panahon, dili lang magdali, kaya ang Diyos ang mupili sa hinigugma na para kanimo. Andam na siyang muhatag sa gitinguha mo, dili niya ihatag ang dili para nimo. Kung ikaw moampo ug nagpaabot, kini iyang ihatag kanimo. Amen. Ug pangayoon ko sa Dios ikaw, kay gipangayo